May kumusta may palis na so kanatagdanan. O sige, tungkol kay Webes, niya nasabtan nga ito matag Webes na tulumano, na ito kapihan sa PIA. May hapon sa itong tanang listeners na binigyan itong kanunay, nagsulod niya itong programa sa kapihan sa PIA. Dili sila lamang sa itong paboritong istasyon sa DWTR. May gala sa nga sa itong mga kauhanan diri si LV Mugosya, si Jose Lutista, si Levi Soy Baguio. Once again, kini si Rhea Talicio, tuguti nga makikuban kaninyo sud sa usa oras. Atong isgutan ang mga maayong balita, labi na gabi nga itong maayong balita na itong tanyag nga sa itong mga senior citizens o sa itong mga senior citizens nga katong itaw nagkaliso dahil po ng senior citizens nga perting datuan na ganun itong binahalos kadaog ganun ilang arios o kwintas nga namulawan. Kini nga atong isgutan o katong atong mga kaigsunan nga na biguang na itaon nga murag wala pa kay klaro nga kining tinugdan sa panginabuhian ba. So ato nang ni silang kini ba yatong topic karon una. Hindi mo na samtang nagpaminaw mo sa inyong mga palimay karon ganahan mo magigtubay sa among istorya ug ang akong cellphone do sa tikas. Gicharge. Magmug lang po ta sige. Kaya kung doon na mo gusto na isumpay sa itong istorya, pwede ito. Tingnan ang itong text line 0939 5690432. Again, 0939-569-0432. Kaya ito na silang dawaton niya. Ato pong ibalik kung hatag ng text line o niyang taon-taon just in case na igarahan nga mutubay sa itong istorya. Okay? So, kini nga itong ipaibaw nga karong Domingo puhol kini magsugod ang lumba sa bisikleta katong itong atong epic challenge sa Bohol. Doon natin panikamot may galang atong himuon nga mainstream na usap ang atong extreme mountain biking diri sa Bohol. Kinibutan nga kining klase sa sports activities kining dili ni magka-impact sa atong environment o gamay ra o doon na magaling gamay ra impact doon niya. Musod po ang kining mga atong mga bisikleta musod sa mga lugar na wala pa na ito masudling turismo karon. So mo na nga itong ipanikamutan nga muhatag ang suporta ang Philippine Information Agency. Karong Domingo, magbukod o bisikleta 85 kilometros ni nga daganon gikan diri sa Punta Cruz sa Maribohok, so dito sa Maribohok, munaog sa Antiquera, musaka sa Isidro, mutabok sa Calape sa Sambuangon, ang bukid na niya yung musubay sa bukid, mudong sa munaog sa Loon, musaka dito sa musaka diri sa Handing sa Maribohok kung yung muli dito sa Punta Cruz 85 kilometros na mudaga na sila sa Domingo po naot nga kining napunta man tanaw na nila mag-abiba tani mga atleta nga itong i-apil na niya karoon lang kung higana ng padayon na itong provincial meet no o ganahan mo nga musurig terminaran ka mga hapuna di adiri sa CPG Sports Complex doon na nagpadayon ng mga duwa niya, just the same kining atong topic karon ato nang hisgutan. So may gala dito maglangan atong i-introduce ninyo atong resource person. Atong resource person magigala usa ka social worker gikan sa Department of Social Welfare and Development. Siya may kasamtanan po nga Project Development Officer sa SWAT, Social Welfare and Development sa Tagbilara, no? Dito sa Bohol. So, atong imamaton sa kanina may gala si Sir Ray Mark Serdan. Sir, good afternoon. Welcome sa Kapihan sa PIA. Okay, sir. May hapon sa inyong lahat. So, daghang kayo salamat sa inyong higayon na pag-invite na mo para maklaro po or nagpo po chance na at least masabtan or mas maklaro sa ila atong mga naminaw karon kung sa gina atong programa sa atong usa sa programa sa senior citizen nga ihatag ikan sa atong national panlamanan nga gitrupod sa or gi-implement sa atong disability. Okay, murag kanigil niya. So far sa akong hinumduman, murag kausa na tingali may nakaagi ani atong tanang government social pension program para sa atong mga indigent na senior citizen. Murag kausa na ito, yan hugay na po, murag tuig na tingali at sa tuig or duha ka tuig na milabay mas maayo ni ma-refresh sa katong ideya itong una niya kini mga bag-ong ni turning
going to 60 karon no nga kuan nato mangkon nga gitan-aw. So kining unsa man ang kaning ato gitawag government social pension na para sa indigents, unsa man gyud na siya, kinsa may mo qualify unya kining hangtod pila man ang ilang pwede nga pension nga makubra? Sir, so salamat sir. Akin atong programa nagikan din siya sa usa ka balaod nun nga kanang giakuran ani. So nagikan din siya sa Republic Act 1994. So mao ni ang pinaka-bibliya sa atong mga senior citizen and in times pagtan-aw or pagtuki sa ilang mga katungod labi o sa ilang mga pribilehiyo. So ang atong 1994 imanduan yun or gitagaan yun ang taas ng atong nasod nga maghatag o sa programa para sa atong mga kapus na senior citizen nga at least makakuan kini man kung atong programa or atong national dili man yun makahatag sa kinatibukan na ilang panginahanglan. So at least matabangan. So mo ni pinaka-basic na itong panuyuan at least nga ma-augment or matabangan na ito. Maibanan ang ilang mga ibang kalisod nga aguman karon dahil na kung anaa sila sa crisis na sitwasyon. Okay. Kining 1994 no? 1994 ba? Yes, sir. Senior Citizens Act mo na yes, Senior Citizens Expanded Act of Senior Citizens okay. Okay. So Expanded Senior Citizens Act mo ni ang kuan no, mo ni ang kinig yung ugat aning tanan ha gagamot ang tanan nga mga benepisyo. Okay. So ang kinig ang kuan sir, ang kinig 1994 very top broad ni siya nga Republic Act which is dili lang yun or wala mang capacity ng atong government ani nga implement or implement mo na daghan kayo mga partners winning time sa implementation or unsa mga services na ma-provide diha sa atong senior citizen. In times of kining atong pag-augment sa kanang ilang kapasidad para at least maiba or makahatag ta o gagmay benepisyo. So diha mo sulod na disability. Winning time sa kanang gitawag nato social pension for education citizen. Yeah. Kung may matutawag sa mga labi na sa discount or like for example sa transportation ng mga discount, kaya susunod naman another agency like the OTC, mga LTO or regarding sa mga nilang discount na pwede ma-avail. Kung napapwedagahan pa dyan yung mga discounts sa ibang hatag, no? Di ba kayo sa kailan rin, ako may uban. For example, sa mga goods na IDTI nga discount na ay Department of Health sa ilang mga tambal saan, no? So, kini, ang atong isbutan karon natin na magtutok tingali sa social pension, kini nga mga benepisyo nga naan nakasentro ang nagtapang sa gobyerno kani sa DSWD, so social pension through DSWD. Daghang mga senior citizens sa nangutana o sa magyud ni kanang pwede ba sila mo avail, pwede bang kini hantod ano sa sila nga pwede maka-avail kay naiuban sa gamit nga pwede na kumabit pero mawaw na magmuduol dito kay isa-isa interest naman ko wapa ko kasugod og dawat. So unsa may mga pamaagi ani sir? Ang ato pamaagi sir, so tatong mga senior citizen labi na sa pag 60 mag-apply na sila. So muduol sila sa ilang munisipyo, since makuha sila dito o magpalahisto. For example, magpamiyembro sila sa senior citizen. So duulo na to ang atong OSCA office, ipanguluhan na sa atong mga OSCA head diya sa municipality or city na pwede sila maka-apply dito. So ang DSWD nag-provide o kopya sa mga forms na pwede in terms of application. Pero ang kining atong application sir, ato pa gani thorough validate. So napagintay assessment and validation pagkabuhaton. Okay. So for example, nag-apply na sila dito sa munisipyo, dili bolt pa sa bolt. Pag nag-apply na sila, automatic masulod, no? So sa gikayon ko ba ang atong national dili magyud makahatag or mahurot na to tanan ng senior citizen. So dili man nato wala man tay kapasidad ang atong national na maka or vote doon na to ang senior citizens mo na ay mga pipila ka lungsod or pipila ka municipality nga naratay mga slot. So for example, kung example ang atong bilaran nga nara mga
na sila yung mga 2,000 kapit na beneficiary. So ang kining 2,000, so out sa ilang total number of population sa senior citizen, so ang kining 2,000 lang ang makadawat. So based na sa atong mga prioritization or mga criteria na atong giset based po sa atong guidelines sa pag-implement sa program. Okay. So una ani sir, kung edad atong basihan, first priority yun nato ito, 80 pataas. So, 80 pataas. Including na diha ang maabot o 100 or maabot na natong centenarian. No? So, ikaduha ang priority nato diha is ang kining 70 to 79. Yeah. Ang third priority nato is ang 60 plus to 69. No? Pero dili manibasihan lang po ang edad. So, napatay mga another set of criteria. Like for example, ilang economic status niya. Dapat ang senior citizen, mahulog siya. Ang mahulog siya or ma-identify natin siya nga talabang yun based sa itong iset ng criteria nga dapat indigent. So, ang atong balaod na identify or na-determine kung kinsa ni mga indigent. So, ang atong balaod, ibasihan ko na ito or ikuha rin nato dito sa definition sa maong balaod sa 1994 na indigent senior citizen maoning katong mga masakiton, luya, na ikagulian sa panglawas, walay pension nga na-receive sa government and any private institution or mga insurances na makasupport sa senior. Wala siya permanent source of income o wala po permanente nga kana suporta ikan sa iyang mga relatives o sa iyang mga kanang anak. No? So mauna siya sir ang atong kanang basihan kung kinsa itong mga anglayan na pwedeng masulod sa atong social pension. Pero ang katong mga na-identify na ito or katong mga qualify na ito nga mga number of senior citizen na sa kailangan ko baganihan, hindi man na ito mahulog, mabutang ito sila sa gitawag na ito waiting list. Naana sila ang data ni pwede na makakuha is naa sa atong OSCA or naa sa atong city or municipal social welfare officer na diha may utang sa atong munisipyo or sa atong city hall. No? So, ang pinay mga waiting list, mao ni ang listahan sa katong gitawag na long answer or katong gahulat pa na masulod. So, masulod ni sila sir kung ang atong central office adunay budget, like for example, karon na tuig nga ubay-ubay yun ang gihatag nga additional budget mo ng more than or times 3 ang atong gihatag na additional sa atong tagsa-tagsa lungsod or munisipyo. So, kung na-additional budget, so dito kuhaon ang atong mga number of senior citizen kung pila lang po ang atong ma-allocate sa ilaha. Or in case kung na-ay replacean atong out of slot dito sa atong tagsa-tagsa lungsod or munisipyo, dito po na ito kuhaon sa atong waiting list. Pananglitan kay Nikuan, wala pa siya, kita siya masuot sa priority kay the first sa isinta niya, medyo naapay ang mga anak na pagkulan ng graduate na nanarbaho, hanto niya abot 65, pag abot 65, ang iyang tanang anak, wala na minyo na, hindi na makasuporta niya. Pwede na siya, like, at 65, pwede na siya masuot. Every year na sir, so ang atong gikuan karon, ang atong nagigidawat karon is nagsulod na kita 60. Na naman ta sa atong kanang i-identify naman din nato. So unang mga implementation way back 2011 ang sugod ng programa na ang ato lagi tugutan ng mga beneficiaries kanto lagi 78 pataas. So sa karon, so taman sa isinta basta maabot kang senior citizen nga nasulod ka sa kanang for example, ang imong birthday is by February. So, supposed to be, pwede ka mamahimong senior citizen by next quarter or sa second quarter sa bulan sa April hangtod sa May, June. No? Kaya ang atong pagpanghatag sa maong programa is mauning kada quarter. So 500 ni kada bulan na mahulog siya o 1.5 kada quarter. So kung nag-birthday ka February, maipagsayisinta mo sa February,
So pwede ka or possible ka nga masulod as a replacement or kung naatay additional by the following quarter. No? So mas kung mag 65 naman sir, as long as kay every year ginavalidate pa ni. So dili lang ang atong mga beneficiary atong ginamonitor, including kung naa sa waiting list. Kaya naa kay possible na atong waiting list na naa dito'y na lista na dili na qualify. So pwede na ito pulihan. Kung na lista na ito dito na kanang qualify siya niya karon na. So every month i-update ni nato sa birthday kay for example ginapalayo man na mo sir kay mao man ni atong basis po para pagtusok dito sa central office na mao ni atong number o mga unserved senior citizen na pwede ba ninyo matagaan, no? Base ni mga yuta na matagaan ng additional na funds, no? So ubay-ubay sa karon sa 282 also na ating mga 56,000 na mga unserved or tinaghuwat na mga senior citizen. Nag-edad ni sa isinta pataas kaya naamang yung mga maski ugad ko ng edad sir, pero dili sila mahulog as a priority. So dili lang sa recommendation na ganyan, dili lang edad. Kung ang edad atong kung sa hierarchy lang, so mo naman priority na sila sa edad. Pero kung tanaw na ang ilang estado sa ilang pangangahanglan, so pwede na po sila o maski ang dagong edad niya, naapay mga anak na luskota, pwede sila makakay sa one yun sa ulahi. Okay, so 500 kada buwan, no? Buwan ba rin, no? Okay, so so 1,500 kada hatag kita kada release. Unya kada buwan na siya i-update yung listahan ang posible nga nasuot ka karon unya naay bag-o nga hisay-sinta nga grabing ka kuan. Grabing ka lisod yun. Although din na kung tingali ka matangtang, no? Kaya basta nasuot na kanina siya matangtang. Gawas kung ikaw na sa waiting list, niya, number 1 ka sa waiting list, pero naay bagong hisay-sinta nga wala yun yung tao niya mo, na kung tsansa na ma-upset ka, maunahan ka o dawat, no? Okay. Kini so far sa itong sa sitwasyon sa Bohol, mga pinaka-opening gadawat na ito o social pension ka para sa indatay concert. So sa available na itong dita magihata. So dapat tayo mga 82,000 kapi. 82. Sa entire Bohol. So sa whole region, including na ang Negros kaya nabalik naman sa Atua, natin mga 200 plus. Mga 226,000 plus na mga beneficiary. So, okay. Oxidalos, kini ba pag-determine aning, like for example, sharing sa doon na ba yung formula nga gigamit ang DSWD? Like for example, at ang bilaran na sa 2,000 kita, what percentage of 2,000 is for the entire population sa ilang mga senior citizens? Ma-apply pa po na sa mga lungsod, like for example, katong lungsod yung nagdagang kayong lisod, no? Doon na ba yung formula nga i-adapt ang DSWD kamahit sa pag-determine na rin? Natay i-adapt, sir. So, una is ang atong tanawon is ang number, ang population number sa atong data na naagihata i-provide sa atong lungsod or sa atong syudad na sa DSWD. Like for example, kung ang tabilaran is na ay 2,000 or kuan, so compare na to sa ubang lungsod, so anong mas tagaan na to sila mo na ang ubang municipality na ay daghan na apoy gamay, so depende na sa ilang population of beneficiary. Like for example, there is sa may 3rd district sa may Duero, halos nagilitanan ng mga qualified beneficiary na natakalawan na gilitanin. No, kaya gamay naman ang number sa population nila. When in terms sa ubang municipality, like for example, Lool, so daghan kayo ang number of beneficiary which is 3,000 is sila, sir. No, so ang atong gigamit ani is ang una is ang data available kung pilay number of beneficiary na naadihas or number of population na senior citizens na qualified na naadihas sila ng soil. Ikaduha is ang kinig yung kanang performance po sa LGU. Kaya ang ato mga programa na naman tayo mga pamaagi na i-adapt para kung saan or unsa ang pamaagi na mas effective na ma-deliver na ito ang programa na ito sa tagsa-tagsa na ito ka mga beneficiaryo.
So, kung effective po ng LGU, mas kainom ko, so mas priority pa naman sila na tagaan additional or dagaan na to, mas daghan na number of beneficiary. So, na motivation na kita. Motivation, sir. Manang ubang lusod nga, ma-motivate yun kay yun sa lang gamay na ilaha. So, at least, natagaan na itong chance po ang uban na inahanglan. So, ano siya, sir, ang itong gigamit yun nga, sa una mabot, nung atong balikan is, ipaagi yung survey. So, ang NSTS na survey. So, ang NSTS na survey, yun na, mga pila to katuig ang labay. So, mo to siya gigamit. So, ang atong number of beneficiary ani kung sa balikan na to sa unang panahon is ang atong list of beneficiary is gikan sa central office, which is daghan kayo mga kanang reklamo na like for example kay dili na dahil qualify itong mga beneficiary kay ang survey last pila na katuig ang ilabay. So karon i-carries na namo ang list yun or ang kanang mga pangalan sa mga beneficiary na mamahimong beneficiary is ikalagay sa ubos down to the barangay level. So nakadiha sa ilang kanang itawag na to kapunungan or chapter president LP kanang barangay, no? So ang kanang mga lisan at kada barangay i-forward po na nila sa ilang os kahit sa ilang sa syudad o lungsod. Sige, klaro mo na to. Para sa mga senior citizens nga motor o sa isip na automatic mga senior citizen mag-iingan, no? Pwede sila magpamimpro sa organization pero dili sila makadawat sa benepisyo. Latawa na to, sir. Kaya itong i-bar na ito sa yung i-assess. Mag-imo tao kung visitation, the same time assessment, na naatay tool na gigamit which is ang atong gitawag na ito kining intake sheet. This is dito na ito ma-determine po kaya kung unsa iyang datos na gihatag pero dili po ta magbase sa katong kanang mga datos na atong base ng tool na atong gi-survey or gi-interview sa katong mga senior kay wala kami balo kung unsa dahil kanang dili ay tinuod ang mga data wala atong i-verify makala kanong home visitation kung ano yan na siya. Kung ano yan, i-justify na ito na pwede na ito siya i-priority na mamahimong beneficiary. Mas maayo din kay kuhan. Dili kay usaha ka kuhan, no? Sa kasumbanan na isunod, doon na tayo klaro nga criteria o niya doon na pag-personal na pagdanaw sa manila kinahanglan pag-tinuod or dili o niya kining sa iyang sitwasyon na ako may mas nanginanglan niya so magana at tanaw, no? Okay. So, pero kining membership sa senior citizens ko lahi po ng organization kay membership o manangiya, no? Ang ato lang benepisyo. So, sa usang organization, dili ang tanan na makadawat, klaro na. Klaro, sir. Ang makadawat na katulad yung mas kinahanglan nga mudawat labi na gito nga itong isunod ng mga kriteria. No? Una, natural, sa isinta, pero kinahanglan, indigent yan, kinahanglan ka ng walay, ka ng alisod, no? So, masakiton, ka ng buyang, ka ng dunay physical nga, ka ng kabilinggan, unya, walay pension, ginang sa gobyerno o sa pribadong sektor nga nakuha, walay permanente nga kapanginabuyan, no? Source of income, unya, wala sa permanente suporta gikan sa mga anak. When we say permanenteng suporta gikan sa mga anak, kung saan permanente ba na would that be? Sige ko. Permanent sir kay monthly. That would be monthly. For example, kada bulan. Okay. Maski kung ginagmay. For example, ang iyang anak padala sa ilang o 500 kada bulan. Kada bulan means regular na siya. Or every kanang giset nga kanang day or pizza or sa mana. For example, padala siya by 15th day of the month. So, mo na ang base sa unsa ka regular. So, for example, ang regular na ito i-identify is every member kanang na-iset na kung pizza na mo na siya maghulugan or magpadalaan sa iyang no? Okay. So, sistema sa paghatag. Sistema sa paghatag na atay mga upat ka mamaagi. No? So, una is ang atong direct payout which is
mo ginabuhat po na nato sa ubang municipality or syudad din sa atong Region 7. Pero ang pinaka-kuan nato karon nga i-implement kining atong practice is kining gitawag natong fund transfer. Okay. Ikatulo is ang door-to-door niya, ikaupat ang katong kining cash card or kining gitawag nato ATM through land bank. Pero ang kining ATM na naman tayo gihimo aning dialogue or kanang consultation dialogue dito sa central office na dili na ay mga pipila ka municipal or pipila ka region aning adat aning pero din sa atong region 7 wala din tani daghan kayo mga discrepancy kung ang tao nimo. At the same time dili ko siya kuan kay gabay ra po ang mga municipality or syudad na ay mga machine, no? So atong kuan karon ang door-to-door po gi-practice to nato last 2016. Yes, last 2016, which is ang atong partner ato pag-implement aning door-to-door delivery is ang Veterans Bank, which is na ako sa i-identify nga courier ang PTI. Pero wala to siya napadayon kaya na ito yung mga dili mga maayo mga na-experience na to during sa pag-implement sa program. So ang pinaka-effective na to na ginabuhat karon sa mode of payout is ang kining direct payout, which is ang direct payout is ang region na. So ang atong mga special disbursing officer dito sa region mo i-good down sa ilang sa municipality or kanong syudad mo yung kanda kong payout. So kami ana sa disability ang magkanda kong payout. So ang rule sa munisipyo mo na is ang pagpahibalo sa ilang mga beneficiary, ang kining atong venue identify na mas comfortably pa ang atong mga senior compare sa magdala sa or mag-payout, no? So, kaya mga na atong latawag yun kaya sa mga disgrasya. Kaya gamay kining ilang one-third na madawat kung tayo na-disgrasya sa iba po kasama kayo. So, ikaduha is ang kining fund transfer. So, ang kwarta nga i-augment or ihatag sa central office down to the regional office, ato po na siya i-down dito sa tagsa sa atong munisipyo sa ilang kanang separate na account nga intended regular for kanang program sa disability. So dili lang social pension kundi mga program sa disability nga pwede ika-transfer dito sa ilang lungsod or syudad. So i-pay out ani LGU, yes sir, LGU mo kontrolan. Sila ay magkatag sa schedule, sila ay mag-disburse sa kwarta. Okay. Kini mo pwede ko ani ipapolitika ni fund transfer sistema. Nakailangan ko natay mga nabaliti natay mga nadungo pero ako pag ini-validate ko sa patinood, okay? Labi na karon nga kuan kaduol-duol na ang mga election. So mo na advance information na by next year wala na pud tay kanang wala na gyud tay fund transfer na pagabuhaton. Okay. Pag-ikay, ani nga mga kanang kuan. Pero ang programa mo sa disability, wala magkita, hindi magkini pamulitika na ito, no? Pero kung kanukan nini ka po sa NGO kay o mapa-transfer, so meaning pwede na walay DSWD dito nga naman sir. So, ginakuha na naman ilang set of schedule kay binawitness na ito mga staff na. So, natay staff from dili lang social pension, so kami pwede ako mag-ilang kuan na maka-witness me during sa payout. Okay. So, ang nakalindot mong pwede aning fund transfer kay naapoy mga kuan, for example, kung ato mga bedridden na mga kining beneficiary is idulot-dulot po na sa atong mga disbursing officers sa tagang munisipyo. No, kay na may ubang munisipyo nga wala na nag-practice o kuan kanang authorization. So sila mismo mag-balay wala ilang doon. Dili po ikaw na door-to-door or maski anahalan sa barangay, mag-set lang sila area na sila mo disburse na doon na lang yun ang senior. So may nakalindot ko na yung fund transfer kay ang fund transfer mo good, ako emphasize na at least ma-ownership nila program. Kaya na ma-appeal din sila na so ilaha din ang program, dili yun ikan sa disability. So empowering sila in a way. So kaya may sa atong mga programa mag-itong over sa ilaha during sa kanang kuan, during sa devolution. So again man yung social services, so including naman diha atong social pension program. Kining kuan, kining
Kini nga ito kung social pension, naglaki ba ni sa, kahit muna may mga benepisyo na nalawat sa gobyerno, nagikan sa gobyerno, no? Karong mga panahon na ating Pasko, doon na po po yung bonus na sila. Kaya kanito, kining SSS, doon naman sila, ang GSIS, doon na po ko na yung bonus na makuha. Ang kanibang atong social pension, doon na ba po? Wala kita na, sir. Dili ita maka-provide. So, ang kada kag ko ay gihatag sa ato is ka na lang 500 kada bulan. So, wala sila madawat nga additional, pero dati mga kanang pag-upod ng programa na ang mga beneficiary ko dati is ang senior citizen, which is ang i-implement na tatotoron is ang kantong unconditional cash transfer. Okay. Kumikan sa train logod, mas napiktuhan po sila sa pagtaas at mga pamaliton mo itong nabugna po ni mga programa, which is usa po diha ang mga senior citizen ng mga social prisoner, sila gihapon ang mahulog ng mga beneficiary mo kining mga UCT. Sige, dugta sa UCT karon. Basta wala pong bonus wala tayong bonus. Kasi tayo senior citizen, kapaabot wala po yung bonus niya. So, wala ko bang municipality or city na sa last quarter, tama ilang December, ilang paghandang sa payout, at least doon ang Pasko. Pero ato na ginagikuan kaya wala na ginamo lagi kuan sa LGU, at least mauna yun ang pag-payout. So, by the month of musulod ang first month of the quarter, so mas possible na diha ginatod mga so, meaning dili man run. So, kung nangitan karong nga quarter, January pa nila makuha. Okay. Sige. Kining sige, ito sa unconditional cash transfer, unsa may set up unsa may madawat sa itong mga kaigsuran nga apintado yun sa pag-implementan ato sa train law? Muna, sir, ang atong ko ay naatay 200 na unconditional kada bulan, 200 unconditional cash, which is one siya, gihatag one shot lang or langsam kining 12 ka bulan, mo na siya mahulog o 2004 ang ilang madawal sa usa ka payoutan every year. Pero tama na po ni siya 2020, sir. So, dili ni siya kuan lang, unlike sa social pension na lifetime. Andun mamatay ang senior basta kay qualify siya. So, mapadayon na madawal niya ang maong kwanta. Pero ang UCT, based sa atong gihatag or based na gihatag or set na implementation sa kanang kinikito na ito kay guidelines sa central office, tama na rin siya sa 2020. So, 3 years implementation na siya, sir. So, by next year, magkuhan na siya, manatay additional na 100. So, mahimo siyang 300 kada bulan, which is ang ilang madawas sa usa ka tuig, simunin 3,600. So, tama na siya sa 2020. Beginning next year? By next year, sir. So, starting January nila? Starting January, sir. So, 3,600 na yung madawan. And, kinikay, sa klaro mo na doon na ito, dunay programa sa gobyerno may ganang conditional cash transfer. Doon na po yung unconditional cash transfer. Sige, atong differentiate na sila, sir. Sa yun masabtan sa itong reaksunan. Sige. So, ang unconditional yun, sir, kung mag-ihatag yun na walay condition. So, like for example, ang UCT, kining social pension, mauni ang mga grants or kining mga cash grant na i-provide sa atong national government through sa SWD nga mo nag-implement na wala gyud walay kondisyon walay ipangayong kanang kumbaga balos sa maong grants. Naputay kining conditional, which is usa na ito programa na mga mahulog na ito. Example is ang atong kaning pantawid, or kining 4-piece. Kay dili man mahimo ang atong mga beneficiary na dili mo comply sa mga reset na kanang condition. For example, imong ipa-eskwelahon ang imong anak, o mag-attend ang mga ginikanan o FDS or mga focus group discussion, or dapat ipa-check up yun ang mga anak. So, diha na to. So, ang atong mga staff anak sa Bantawin po, mag-monitor kung kung nabuhat ba or na-comply ba itong mga kondisyon na giset
based sa atong pag-implement sa program. So muna siya ang atong condition po sir, conditional cash transfer. Kanang kuan, ano sa manihatag ni kuan, kanang UCT? Ano sa manihatag? Nagsugod na sir. In fact, nagsugod na tao pangayad. No? So, nag-start tao pangayad atong tuiga ni aging bulan sa kuan kining July. No? So, July ta nag-start ani, pero mas nauna gyud og pamay ang atong UCT tulo ka buok ang atong identified beneficiary ani. So una is ang atong pantawid, which is sila mo ay pinakauna nga nakadalamtam ani nga mo ay additional nga kaning bago nga program kay sila sa listahan no sa cash card man po na ila sir, no cash card na ang atong mga pantawid beneficiary or mga kundugit na mga bangko nga doon sa ilang tagsa-tagsa ka syudad or lungsod. Niya ikaduha ani is ang kining atong social pension, no? Ikatulo ani is mo ang kanang listahanan or kining gitawag nato NSPS sa unang panahon. No? Kining identify nato ang mga poor household beneficiary. Okay. So mao ni siya ang tulo nga mo'y mudawat ani nga mga programa sa unconditional cash transfer. So sa UCT pananglitan, wa pa mahuman ang buwan. Like for example, the whole year yun badawat. Bisan Yes, pa sir. o July pa. Mas kay og nag-start ta og July og payout, nagkatong 2,400 ihatag dito na to tibuok sa ila. So meaning na ako'y mga kalungsoran karon nga wala pa makadawa. Na ako sir, kay naay mga kukulian labi na sa atong social pension ng mga beneficiary. Okay. Like for example, kay ang ato magong kuan na antay kanang gamay ang paglilian time sa pag-input sa atong mga data. No, kaya ang atong data na nakuha gikan sa atong sa kasyudad o sa lungsod atong ihatag na dito sa central office, which is naay mga gamay kay systematic man ang ilang kuan. Dili man nato ubot gyud ang sa ikuan sa sistema kay labi na kung computerized na siya na gyud. For example, kung nakaset or naka-program na nga maong system nga pag-identify kung isa itong mga sayo, so automatic siya nawala. So naagi mga lungsod nga wala, hanggang karon wala pa naka-payout kung tungod kay na mga discrepancy sa ilang kana kining registry. So like for example, ang tabilaran, ang bago pa lang ng-payout ni Aling Sabado, no, sa tibuok nila nga beneficiary sa maong UCT. So sa listahan o sa social pension kay sa central office or sa atong kuan naman tayo gitawag nato or iset na nila na kinigitawag nato PSGC or kining Philippine Geographic Code, which is mo na yung pag-identify nato kada code, identify nato kung sa to na mga province, mga region or including ang municipality or mga barangays. So like for example, ang Tagbilaran City, kaya ang pagbutang nato dito sa ilang registry is Tagbilaran City man, which is dito sa central office is City of Tagbilaran. So mga na ang mga possible na rason kaya sa base sa PHGC or kinigitaw na itong Philippine Geographic Code kay City of Tagbilaran man siya. Yan ang pag-ganyan na apostrophe nga kapital. Kaya maura ba siya isundal diri sa Bohol. So, ang atong gida dito nga kanang pangalan sa maong syudad is Tagbilaran City. Munang automatic siya o wala sa atong system. Munang last, sa 30 pa lang sila nakagawa. So, dito na ulaki sila. No?